Hello, hello, maayong adlaw mga kaigsunan. Nalaygon ang Diyos din yung kabuntagon. Or, okto na ba ron? So, nalang ko'y gamay nga ining reaction or, well, kamutanan nga makapaminaw. Gawas nun mo nga you can write your comments kung sa po'y naas sa iyong kasing-kasing. Atay lang ko gamay reaction mga kaigsunan. About aning atong mga kaigsuunan nga mukalit lang bitaw og comment sa atong mga video nga mga negative, no? Okay raman na ako at this point akong considered nga ang mga tao nagkalalain jud og mga ideology ang tao, nagkalalain jud understanding og dili na to ma-please ang tanan bisan unsa ka seryoso nga itong gipos para sa Ginoo, para sa buluhaton sa Ginoo, sa mission. Kung namag yung mga tao nga tungod kay alang nila sayop ta, alang nila di tamao, dili awin ilaapon ng katungod nga musulti sila. Nganong ako ning giopen mga kaigsunan, ako lang i-share sa inyo gamay, no? Sa ato mga kaigsunan na yung mga comments na to nga sulpot daw ta, no? I don't know kung anong naagyo na silang hunahuna karon. Something like judgment sa atua, no? Nga sulpo tungod kay dili na gitunukod sa Ginoo. So ato lang yung tagaagan. Ako ning gi-address sa mga tao, makaigsunan, ikaw ba karon nga nakapaminaw nga negative yung kay ka? Well, ako nang gidawat na challenge, no? Salamat, nagpasalamat ra pud ko nga ana imong pagsabot na mo. Naay mga comments dito nga sulpot, piki, tao ray gatukod, o walay otoridad nga magwali. So mo nay sa dili nung daghan na yung pipila. So sa uban po nga mga channel, apay mga lagad po sa kinong nagwali, daghan dya pong kaya dito nga mga comments nila. So gusto lang na ako na matagaagamay ang action karon by just saying a words with all my hearts, with a sincere heart sa ato makaigsuunan. Well, kung ikaw karon nga ikaw ni nga tao nga murag suko dugay ka namo nga nagwali mi, nga nag-praise and worship mi, nagpagamit mi sa Ginoo, amo nang girespeto ang imong komentaryo. Pero kanilang simple makaigsuunan. Kung alang ninyo kami sayop, kung alang ninyo kami piki, kung alang ninyo kami dili kamaturan, tingon ana di ay ang inyong approach sa mga tao nga para ninyo luwasunon mi. Ana di ay ang inyong approach unsaon namo pagtuo sa inyo. Nga bisan gali wala ta nag-ila, ingon ana na ang inyong judgment namo. So kanilang simple nako nga reaction. Kung tinuod ka nga lagad ka sa Ginoo, kung tinuod ka nga kamatuoran mo, kung tinuod ka nga sakto mo, siguro dili, siguro yun ana ang iyong approach sa mga tao nga pas Ginoo. Kung na munay sa iyong unahuna, like namo nga kami wala sa kamatuoran, tao ray nagtukod sa among reliyon, matod ninyo gani alang namo, dili man kayo isyo sa among reliyon. Kay bisang asa may magmission, purely raman yun ang gugma sa Ginoo among giwali. Gani ang amo ganin pagdasig sa mga tao, bisan sila Katoliko, bisan sila Jehova, bisan sila Iglesia ni Kristo, ang among i-encourage nila, padayon mo pagsimba sa Ginoo, padayon mo magsimba sa iyong reliyon. Inguna na ang among approach nga naman. Kaya ang naa mo prevail sa mong kasing-kasing, kining gugma sa Ginoo. Anyway, ang Ginoo may muusab, ang Ginoo may mutandok sa kasing-kasing. So karon, unsaon na mo pagtuo sa inyo nga the way gali mo comments, grabe man kayo ang iyong komentaryo. Murabag nag-ila na gyud ta nga kami makasasala gyud. Gani siguro wala ko kabaloon sa imong kinabuhi, wa ka kaila namo. Basin di ay siguro kung mag-uban ta, mas palahubog ka, bisyoso ka, di ba? So dili ingon ana siguro igsuon. To God be the glory, no? Salamat mi sa Ginoo nga nami ani ang kasing-kasing magpagamit sa Ginoo. Kay kini among kinabuhi humanani gigamit sa yawa sa bisyo, kahilayan. Muna kami nakita niyo nga nagwali mi sa pulong sa Ginoo, maunay among nasabtan ug maunay among gitinguha nga magamit mi sa Ginoo ug maunay pagsanong namo sa Great Commission sa Ginoo.
O another thing nga akong ikasulti makaigsunan. No, alang kaninyo nga labihan kayo ka negative alang kanamo. So try to imagine kung kami pinadala sa Ginoo. Kung kami gisugo sa Ginoo, gikonbiktahan sa Holy Spirit, onya ingon ana ang inyong komentaryo or ingon ana inyong approach kanamo. Kinsa ba karon ang mahimo ninyong kontra? Kami og ang nagpadala namo og ang naghatag og leading og conviction namo. Maunay pinakadelikado. Munay pinakadanger nganu man ang imong mahimong kontra karon ang Dios. Busa nga akong pagdasig magaigsunan karon panahon na ang gugma ni Kristo ato ipatigbabaw. Walay wana na laing kamatuoran si Kristo. Siguro alam ninyo kay ang kamatuoran manggod ninyo inyong reliyon kay tunukod ni gini Kristo. Well, ako nang gi-appreciate ang inyong paglaban sa inyong reliyon. Ako nang gi-appreciate. Pero don't judge others nga you even think nga dili sila maluwas, di sila malangit kay tao rin nagtukod. Iksoon. Wala ka kabalo, wa ka nasayod sa pinaka naasa sulod silang kasing-kasing. Bisan sa among kasing-kasing. Wala ni mo nahibalaan ang among encounter sa Ginoo. Apa nagtuo ko nga sa mata sa Dios ang gitan-aw sa Ginoo atong kasing-kasing. Nag-ingon ang Bible nga ang Ginoo wa nagtan-aw sa gawad, sa gawa sa tao. He does not look at the outward appearance of man, but he looks at the heart. And then kani gusto nako nga kanunay nimo ning mahinumduman. Ang kamatayon ba ni Jesus sa cross sa Kalbaryo para rabato sa usa ka simbahan? Para rabato sa usa ka reliyon? Tubaga do na igsuon. Para rabana sa usa ka reliyon? Apa nagtuo ko nga ang kamatayon ni Kristo sa cross para natong tanan kay kitang tanan makasasala. Kitang tanan ang hinanglad manluluwas. Gani makaigsunan do na gisgutan sa Bible sa Book of John. I think chapter 9 beginning in verse 47 up to 48. Mingon sila ni John yung mga apostoles nga mingon sila kay Jesus nga among gibadlong nay nagwali sa imong ngalan og amo silang gipahunong kay dili sila kauban namo. Unsa bay tubag ni Jesus nila? Kung sila dili supak ninyo, dili sila against ninyo, kauban ninyo sila. So kana lang makaigsunan. No, ako tamong girespeto kamo mga CFD baka mo unsa ba? Well, ako wala koy anything nga negative against sa inyo kay mo po na inyo ang tinguha, mo po na inyong paglaban. Ako nang di-appreciate bisan ang inyong negative nga mga comments. After all, si Lord ramay muhukom nato. Si Lord mo'y nakakita sa itong kasing-kasing. So naghatag lang ko sa akong komentaryo, no, nga ako talang mong tagaanta mo o kining reaction nga kung mahimo karong panahon na maghinigugma ita tungod sa Ginoo sa ngalan ni Kristo. Kaya unsa ingon ni Jesus, buhata ang tanang gilang maayo ngadto sa ubang tao, bisan gali ngadto sa imong kaaway. Love your neighbors as you love yourself. Kinsa ba nang imong neighbors? Ang imong isig ka tao. Kung yun sa inyong pagmali mong kuglingon, mausab na sa imong isig ka tao. So mga kaigsunan, I respect your religion, I respect your belief, your faith sa ngalan sa Ginoo. So, well, padayon ta. Kung kamo ka matuoran, wali mo. No, kita mang tanang gitagag otoridad sa Ginoo. Kaya ang otoridad nato wala man sa tong pangulo. Ang otoridad nato si Kristo nga atong gidawat, nga atong ginuog manuluwas. Si Jesus mo'y naghatag natong otoridad, pinaagin niya. Siya nga atong otoridad nga mipuyo nato, pinaagin siyang Espiritu. Muna nga makahimo ta sa pagwalis yung pulong. Muna atong Great Commission. So kamo, well, salamat na lang po sa inyong mga komentaryo. So, atong i-share ang gugma sa Ginoo. So, well, salamat sa panahon, sa iyong pagpaminaw. Salamat po sa inyong mga comments. I don't know, sana po inyong comments ani akong reaction. Akong dawaton ang tanan ninyong negatibo ng mga komentaryo. But kanira kong masulti sa inyo, I love you with the love of the Lord. Ang Ginoo, kining mapasayloon, mahigugmaon, og siyang Ginoo nga puno sa grasya mga kaigsunan. So salamat sa iyong pagpaminaw. Ang atong advocacy sa atong channel sa God's Mission TV, maoregyod ang pagpaambit sa gugma sa Ginoo, pagtabang sa uban,
o nag-mission ta bisan lalaing mga lugar tungod og alang sa Ginoo. So God bless po sa inyong tanan, makaigsunan. Bye-bye.